Lalo taro na. Ay! Wala! Shot! Wala. Ikaduang bitaw. Shot! Shot! Gata. Ikaw. Prepare for jumper. Oh! Di ba ba na naman? Wala na pabili nito. Tama naman. Hey! Hey! Baba! Pagong. Pare! Nakuha ni. Bernada. Bernada Sugan. Bros na. Shot! Nice, bros! Bar. Shoot, bros! Hello, Bar. Ano, bros! Bros! Bar. King! Oh! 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 25-12. Tamang ang 25. Wala! Nakuha ni Daniel. Ano? Okay! Oh. Sampayan. Sampayan ang tupan. Nakuha ni Rason. Rason now. Nakuha ni Birano. Birano to Pastor. Jamuran. Jamuran now. Pastor Rason kumukol lang 3. Jamuran. Patay. Rason to Asok. Asok now nakuha ni Birnanas. Birnanas now. Si Yoyo di ay. Ay, si Yoyo te. Yo, apil! Ay, apil na ya! Apil na! Sulod, sulod! Bauman! Sure! Apil may magsagit! Apil may magsagit! Go, Gek! Go! Wala ni baso! Share lang ang baso, Becky! Wala ni baso! Dai, pasok pa doon sa tingin sa tiyo. Happy birthday to you, mga asay! Happy birthday to you! Mga taba kayo mo, drama. Uy, yun natin. Pero namatay sila, pero namatay lagi sila, pero nahikam-kapri sila. Nabura-bura siya namatay nga wala. Ano na, magkano pa tayo? Ay, buhatag ka na ba't salat? Yay! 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 Sana dami guys. Ikon sa Happy birthday, go! Happy Siya pa ko din May. Tawag man ni Maya. Wala kasi kalaway to. Unahan sila po sa dulo kay MVP kayo na. Sabot na. Ikaduha na to, ikaduha.
Okay, Angela and Pepe! Yay!